Hello guys. Good noon. Udto na guys, kay alas 12 na. Guys, sakit akong ulo as in. Wala ko'y tulog guys. Kagabi nagbuntag na lang wala ko'y tulog. Kay ngano, ang ako ang Persian guys, gasigi og pamuka wa ko kay bala og naunsa siya guys. Unya ako ra ang nabilar kay akong bana wala na ko gipukaw guys kay mag-travel sila og pa dipulog mo itong gipasagaan na ako kung bana nga natulog while ako guys gamata nga kasigig lang daw sa kong Persian natingala ko niya guys siya meow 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 kasige siya ana guys unya umigda ko guys mupiyong makita niya nga mupiyong ako mata guys iyahang muduol siya na ako guys maana din ana niya ako ang naunggas pagkaman og dili ko mata guys iyang tilapan guys hait kayo og dila Ginoo guys sanawa kong mata. Hagard pa kay nagnaong guys, hagard wala pa jud koy panghilam o sino. Kinahanglan pa ko matulog ron guys, ay ako maligo. So akong buhaton guys kay bisag hagard kog naong karon, bisag wa ko katulog kagabi ako na lang ikuan kay wala man ni natiwas akong tahi ni akong shorts. Kani magtahi-tahi na lang ko guys hangtod nga katulgon ko guys. Katulgon kog mata guys pero ang akong mata ray katulgon pero ang akong kuan guys wala kay ganahon ako sa akong Persian og naunsa na siya. Guys, kay balo ko naunsa na siya guys nangita siya atong pagkaon nga sachet guys kay hinamdom atong gipakaon ako niya nga sachet. Moy ang gisigi gipangita guys kani kung saon na lang. Wala na rabay kuan ato last naman gud ko tong gipalit namo dito guys kay gihurot man gud to namo palit wala na manggod. Nga gibalikan na mo sa mong bana kagahapon wala pa po ko kalanto sa Shopee kay nabisi ko. Hay, kanina lang guys atong tangkason guys. Atong kalingawan og tangkas guys kay para matahi nato. Kaita ni ay. Wala si banana guys tuwa nag-travel. Padipulog sila guys kay kasal sa ilahang isa ka auditor. Tuwa ning attend sila dito. So aban sa iyang bossing. So akong buhaton ani kay para mahuman na ni para padlong tanaw akong mata guys hagard kayo nang lalom ako ning tangkason guys kay para ako na lang tahi-tahion kay mura man gyapon guys makita ni Rosel akong Persian nga natulog ko guys pagkaon ra gyapon ko ana niya di gyapon ko katulog unya dili po na ko siya pwede nga nako sa kwarto manirado ko guys na siya sa sala dili pwede guys kay kana akong dudong guys grabe kay na makigdula sa iha guys kana ako ang Persian bag una naligo guys pag ako na silang bayaan diri sa sala niya ako nako sa kwarto matulog paggawas nako guys nagbasa ng ulo ana kay akong dudong iyang lamunon ng ulos kong Persian dulaan niya guys mo nang dili nako pasagdaan akong Persian nalipay gani ko guys kay nakatulog na pero manok-manok ng tulog ana guys kay balo niya guys ig ana niya nasa kong tungod tanawa ninyo guys nasa kong tungod naara ko guys naara ko nasa tungod kay balo ko guys pag makuan na siya guys pag mata na niya nga wala ko siyang tungod magkabuang na guys magsige naglakaw-lakaw sinag meow meow unang dili ko katulog muna ako na lang ning kalingawan akong short og kuan para na ako'y lingaw unya pa jud ko makatulog ani guys si banana unya pa man tong gabiin mo uli guys unya dili mo po nako pwede si banana guys nga diag uli ato guys moya ko ang kuanon anak niya kay gikag travel kinahanglan man to siya og rest so ako ra gid magantos anang bataan na antusan guys kana among gud among Persian guys giregalo na niya sa kuha mo na nga antusan ako nagkuan kay gikan na sa iyang heart giregalo niya sa kuha hala ka nganong ako man ning gikuan sakto di ay tagitangkas na ko di ari sakto di ay gitangkas kay para iagsulot sa zipper na mo zipper o kanina akong itaon nga zipper ito man ni na ay kandila kuan na siya kandila kung guning ginunurag kandila guys para dili siya mo nakuha na gani nakuha ni gani ay nakuha na nakuha na siya mo stop kana ana gini siya para dili makuha
Kato maning mahalon nga zipper akong ipalit guys kay para dili siya madaot dayon. Kay madaot magtahi na pud, balik na pud ta sa uno. Tangkas ta. Tangkasan na to ni kay para di ta katulgon kasi Persian. Ay useless lang yapon guys, matulog ta guys. Mamukaw man na siya mo nang dili na lang jud ko matulog ani. Mangita na lang jud ko paagingan ako trabaho. Humanam kog trabaho tanan sa balay guys, limpyo naman kay while nga wa ko nakatulog guys, galip-lihok pud ko guys. Si Persian pud while naglihok-lihok ko guys, kasigig sunod-sunod. Amo tingala ko niya kagabi mo nakakitag abak. Nala ko niya. Nga. Da natangtang talaga, tangkas lagi. Anaon ba dito siya oh. Sundon ra na ko ning tahi ani guys kay para dili ko mawala pagtahi unya. Ako na lang magtahi-tahi ani guys. Oy sos, ginoo ko magbayad-bayad pa ta dito sa kuan. Sa tahianan nga dali ra man ni. Nya, labaw na ako guys nga wala ko'y trabaho na. Sa unsa la ko manuhunan sa kumbaton no gahapon wala na ko'y trabaho on. Mana na sayo kay ko nakapahuway guys. Unsa kong gi nahuna-hunan akong kuko mo ako ang gitrabaho, gi-manicure na ako akong kuko. Kay kabalo pa lang ko mo alot guys, kabalo pa lang ko mo haircut. Ako anang gialutan akong bana guys, imo ko kay balo. Anak ko sa kong bana gahapon. Alutan ta kabi ako nare alot nimo, anak kong bana bahala ka di palangga maupaw ko, bahala mo bayad ko to sa kuan. Kabalo bi ko maalot gamay guys, akong bana di mo salid na kog alot. Kay baka daw maupaw siya naman. Uy, sa man akong blade, uy habol naman ni uy. Paita pud ani, uy. Habol no siya. Dani po siguro utang ay ani ra siguro tangkasan ari. Habol akong blade guys, ago yung delikado ni masamad ba. Matangtang masamad ta impas ta. Kapuyan mo gumugawas mo palit kay init kay sa tanan. Matangkas ra lagi ni. Tangkas na guys. Ligon po kay ni pagkakuanan ni short ay. Basta mga okay-okay guys, ligon okay-okay man ni guys kani. Akong mga oran guys, halos-halos okay-okay. Okay. Tangkas na ba? Sakit akong ulo guys, oy ana-ana og ana-ana akong ulo og nanggimo akong ulo sa kasakit Ginoo. Hala ay grabe po ni pagkatahian ko ana oy nga parte man pagkaligunan ni. Apil pag i-check tahi diri sa kuan oh. Agay-agay nasulod ako ang gamot sa bleed. Hagard og naong guys, ha utanaw ko mata guys wa koy tulog. Ang himuta ta oy nag-vlog ta niya natay muta. Mingaw kay mong kalibutan guys na. Karon pa ko naka-vlog guys kay Nina napasan sa padang masilingan ay dagkusog ing sounds ay. Oh naara na ko na. Hindot man pud diri magpa-sounds guys kay mingaw mo kini imong lugar. Eman to magpa-sounds di ari guys kay para mabibo-bibo pud. Ako guys talagsar ko magpa-sounds diri guys kay ngano naga-vlog man ko guys manang dili kay ko magpa-sounds. Kay basta nag-vlog ka guys iwas ka sa mga sounds kay ngano kung imong i-upload man gud ayon ga vlog ka guys unya imong i-upload nga na ay sounds automatic copyright ka or violation ka. Ang dili ka pwede guys mag-vlog kung na ay sounds kung imuhang i-upload sa YouTube. Ako guys swito na ba ako gamay sa mga vlog guys kay dugay-dugay na ko nag-vlog guys mga pila ka bulan na guys murag na swito na ko guys kay kaning mga vlogger pud uban guys nga murag na amiga na nato na amigo mo kuan mo na sila mo sani advice nga kana likayan nimo kanang mga kuan likayan dagan likay dag stricto guys dagan mag-vlogger ka guys dagan likayan para di ka ma-violation. Ana Hindot ang Facebook guys kay mabuutan ta diri kay dili basta-basta mag kuan diri kay sayang kay imong gi-vlog pila ka minuto nya ma-violation ra. Nang bawal diri mag-istorya mga kuan. Motong dagan kay ko na
mga violation. Ako patong ko ano ako mga violation. Wala unsa man ni okay ra ni wala ra ni nakuan. Okay ra. Grabe po hindi pagkatahian ko ana oy nya. Habol ra ba akong kuan? Habol ako ang blade. Uya po si gawas-gawas ani guys. Uy. Kapoy, magkuha sa ko blade guys ha. Wait. Hey, Diyos ko Lord guys, walay blade man. Ay, way blade ang muslihan baligya. Ako na lang ni agwantahon ning habol-habol. Pwede ra mangyapon siya magamit. Galing lang guys. Wala, uy. Grabe po ni pagkakuana. Ay nga. Kuan kay siya ba kanang tahi kay mo ni nakakuan sa okay guys kay ligon siya. Ligon pagkatahi. Tangtang ra ni. Madugay. Nabala sa disuron ka guys. Mura ra gud gyapon anang manguyab ka guys, disuron ka sa bayi guys, manguyab ka disuron. Dayon hantud nga mag-uyab mo. Di magkadugay, diha na ninyo mahibaw-an inyong mga batasan. Inana akong bana guys, pag panguyab sa kasauna guys, galisod-lisod na guys. Isa ka tuig kapin guys. Nanguan sa kuha. Then gisugot na go guys, ning agi pa mi na niya og kanang walay klaro nga pag-uyab. Then human ang ending nagbalik mi. Then hantod na amo nakuan na namo ang mga isig batasan namo, na hibaw-an namo nga ingon ana yung batasan nagkawalos sa kong batasan ingon ani nga may pagkamalditahon na maswito ang kuan juga sa mga batasan ba maswito ka. Oh, aya minag menu ana. Nakuan na siya guys, natangkas na siya. Grabe po kakuan. Mura ra gyapon ni siya magtiayon guys, bisan pag unsa ka higot pagkatahi, bisan pag unsa kalig-on pagkatahi, kung naay magsamok-samok nga mga dili maayong nga dili nato, matangtang gyapon na siya guys. O ana. Kung dili mo kuan sa imong unsa ni hugot sa imong bana, padulong gid sa bulag. Na. Kami sa kong bana guys, sa unsaon mi kuan guys, magimi matangkas ana guys. Kay tingala po ko guys, niagi man jud mig unsa kadako among away guys, pero ang ending magbalik mangyapon mi bisag wala mi anak guys. Balik gihapon. Depende mo nas kuan good sa inyong sabot sa inyong istorya, og di na gid magkasinabot siguro muna ang uban magkuan. Ingon na. Oh, di ba? Tangkas na. Siguro ni di ka matangkas, tangkas di ka. Hala, gamay man din yung sipira. O, naperti man yung baga. Nakuan yung sipira. Hala ka, patay. Nakuan sa tanod. OMG. Kuha rin. Ay, si ma'am. Wait lang. Wait lang, ma'am. Nagamay kaayong zipper. Saan man ipagkuhan? Palitan lang siguro na kunig zipper ng ani kadako. Di man ni pwede o. Kay taas man daay ni siya o. Nabuing. Dalon lang na ako ng sipira. Maupod siguro ni nga zipper o gamay gyapon lang. Lahi din yung zipper sa short guys. No, mga gagmay din sila guys. Kani mangkong kuana guys. Kani pagpalit na ko guys. Ingon ani na ni siya daan. Unya ganan ko sa iyang color kay blue. Paborito bin ako ang blue color guys. Pero kani pag nga short guys, kani siya guys, kani oh. Atong abrihan bi. Kani po siya nga short guys. Paborito sa nako ni siya nga shorts. Dayon kani paborito po nako ni siya nga short guys. Ang problema guys kaning tambok man ko tong sa tumbulan aning tambok ko guys. Kani laging paborito na to nga short atong pugson og suot. Morning na ingon ani ang iyahang zipper. Naingon ani. Nakuan. Nabulag. Pero pwede pa man daw ni ko anong daw kuno unsaon. Pwede pa man daw ni maayo guys kaning ingon ani nga mga zipper pero ko kabalog unsaon.
Diri siguro tangkaso no. Unsa ba? Kita bitaw ko to sa YouTube bitaw nga gikuan ra niya gi. Nya nang di na ako nakuha pwede ra na tangkason kanira kung tangkason oh. Gintahion ako ng usa ka kuan nako. Ana. Diri na punta sa pikas guys oh. Kaita ni. Wala ko nang hilamos kay nang bunta guys kay wala man ko'y tulog guys. Ay daot na bi ko daag mata guys mo nang wala jud ko nang hilamos. Kay musamot ka daot atong mata. Mahal ra ba kaayo ning patambag mata? Sus kay miso kong mama oh, kung mama nagpatambal na jud ang mata dito sa Cebu. Balik na pud mi karong May pohon. Yaguman sa election o paghuman sa reunion. Balik na pud mi. Kay follow-up check-up niya. Every year naman siya mag-follow-up check-up guys sa iyang mata. Dayon light po sa iyang heart. Sakita gito kong ulo. Uy, mura mag... No, ni guys, kanibitang mabilarta. Sakit kayong ulo, di mura taghubog. Mura taghubog guys. Kaning style na ningingon ani, sakit ulo. Nya, unsa man ako ni paglakaw karon guys nga nahotdan naman gasol among gas rinse. Unsa ako paglakaw wala kong bana, muli kong bana unya patong gabi eh. Unsa ang paglakaw nako ani ron ni ani galaan akong lawas na wa ko tulog mura ko hubog maglakaw. Tulog jud kog taman unya guys sa naawa akong person. Ngita siya tong sachet nga pagkaon saom na ko pagkuanan ni. Wala na may kuan dito sa Bisprin man to na mo gipalit guys, wala na stock. Uy, ginaw ko maigo akong kamot, maimpas yun eh. Kita ba kaayo? Habol ko yung bleed, uy, lagot. Pero makatangkas, rabaya siya, oh. Ay, ngit-ngit pa dyan kain, tiparahan, be. Tipara tagas, be, samot yun eh, kung matakabudlot, ano. Tiparahan na to. Ianat ang itong tipara, di na to ikuan kay sakit sa mata. Dipon kay okay nga kuan oh, ilang tanod ba kay mahalon kaayo. Pero sa kalig-on kay matangkas man gyapon. Agay sa mo kon sa kong kamo. Mayaya yun. Natangkas na siya. Grabe kung di pagkakuano eh. Diri na po dahil siya sa sulod. Diri na po siya tangkason. Grabe po ni. Agoy, pating kuana kaysa pinakasulod siya tangkason. Kitahi gid sa sulod ug maayo guys. Ari, tangkason siya diri. Halak ka, nagi sa gitahi oh. Ang iyang si kuan. Si Pergi, kuan gid siya diri dapit sa kuan oh guys oh. Diri gid sa ilalim gid ning dapit aning batunis oh. Yati ka kuan ba ani ka. Ganti para iwas sigal ng mata eh. Masamad ta ani maimpas ta. Kuyaw, pagkat ay asa may kuan ni bi. Tarungon daw nato ni bi kay mura magmalibat ani. Ni ara siya naara siya guys, ni ara. Waon gini nato kay para matilok ni siya. Nara. Para yag tahi nato sa safer diri pud ta mugikan. Diri kay para dili lisod sayo. Diri na ko kuanan guys, okay. Dari okay para dili lisod sayo nora.
pudi ni magpatahi tag short kay nang magpakuan tag zipper mahal ilang pangayo kay di pudi basta-basta. Allah. Okay ra. Di pudi basta-basta di ay kay kuan kaayo kanang kuti ba. Kuti pudi kaayo guys mo di di basta-basta magkuan. Tangtang naman. Pero ato lang hinayon kay bisag mabuslot ang kaning kuan na to, shorts na to, sayang. Mahal ba kung palit ani? Kuan 20. Mahal na ng 20. Agad na kay palit ng 20 kung palit ka kuan. Piso. Okay na. Nara guys, tangkas na siya guys. Hala no. Basta kanila kung sundon og tahi okay para di ko maglibog. Wala man gud katong makina nga gamay guys. Okay ra katong naay makina kay dali ra man kuan, dili ra mamano-mano sa kamo. Natangtang na siya guys. Ako ning dalon guys kay ngano, mo ni akong paliton dito sa kuan. Guba na guni daan yang zipper guys. Guba na daan. Guba na wala diri o putol. Muning dalon ako ni siya may lagna ni daari no magikan mi sa gawas ng short ni. Kay kung kani akong gamiton pating taasa, dili pwede. Binakog pwede ni di man di ay. Buang. Matangkas na siya so ako ananing pilo sa nako ni kay magpalit pa man ko ani og kuan. Kaning ang tanod ko nagkuan na sa shorts. Discolored. Kita akong ulo. Okay, sakitas kong likod eh. Dire ka ni dili na ako ni ko anon kay kita ko sa YouTube. Giunsa to. Pwede ra ginako tangtangon diri din human. Pwede ra tangtangon di ani din isulod ang zipper ibalik lang ni siya kay para kuan utangan lang ni siya kanang kuan para muhumok katahi mo pud ay siya guys. Kinahanglan dito ko anon guys unsaon man ni kani tangkason siguro di ani guys no din isulod siya ana guys no may pugay libog kanina sa sanina akong tahi unya kay taas naman ang ato ang vlog guys. So diri ra tataman guys. Salamat sa inyong pag-like and share support sa kuang Facebook page, Facebook account, Reels, TikTok o sa inyong pag-follow. Thank you very much. Og thank you so much usab sa inyong pag-subscribe sa kuang YouTube channel guys. Thank you very much sa inyong tanan guys. Kung wala mo guys, imo ba mo dili gid mo daghan ang ako ang subscribers. So thank you guys. Tuloy lang guys kay nag-uul kay kus kung YouTube karon guys kanang next stop ako pa nang ipakuan guys. So salamat sa tanan. Amping tanan. I love you. God bless. Bye everyone. Katulong gi kog naong ginaw ko my God Jesus Christ. Bye. Love you all.